RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulandag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbog duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguan ako sa pangalan nga Kibo. Itago lang sad ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa ka event nga drag race nga ako mao'y direktor. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. So, muna atong sa abot kibo ha. Mo-sponsor lang yapon ko sa maong event. Salamat kay ma'am. Basta kay ikaw na bahala anak. Isalig na nako nimo. Sige lang ma'am, makig-meeting ko sa mga organizer sa maong event aron hapsay ang atong drag race pohon. Sige, salamat. Kumusta man? Narabay mga nagparehistro? Yes, boss. Ubay-ubay na gyud ang nagparehistro, boss. May noon. Kay ang pagbaybahin naman nato sa ilang mga kategori, i-update lang ha? Sige, boss. Sintas ko wala ni. Kung nga narbang event na. Pero waman hindi bagyo. Masinog, mayroon ng panahon naman. Boss, okay na. Sige, sige na. Boss, balang mo sa kakategori, boss. Pasita sa sunod. Okay, boss. Ala, boss, miwan. Pasilungan sa sila.
Tuwang mo sa nato ni, kay delikado. Gusto pa maging uwan, boss? Pila ka oras naman ta nga naundang. Mo lagi. Buong barbang ngit na. Yan, napay uban nga nagparehistro nga, wa pa makapil. O lagi, boss? Oh, yes, ma'am. Undangon tani. Murag wa may plano mo undang ning uwan na, oy. Og delikado ang mga riders lo ato gyud ning idayon. Delikado gitod. Sige, ma'am. Dango na to. Wa magyulmundang ang uwan, mao nga gipaundang na lang sa organizer ang drag race kay di sad may gusto nga makasaon niya sa mga rider kay madisgrasya. Unya, Hala, boss. Daghang ang nangreklamo, boss, nga wa mahuman ang drag race. Daghang wa makaapil. Unya, nangreklamo pa gid, boss, kay nakabayad na sila. sigurado gyud ko nga mangayo gid ni sila og refund. Kinahanglan ko nga makikstorya sa mga organizers kay tuwa nila ang kwarta sa mga nagparehistro. Sige lang, ayaw ka balaka. Naaman ako ang kwarta. Ato na lang iuli sa mga wa makaapil, ma'am. Kaya ron, way daghang reklamo. Sige lang, ako rin bahala, anak. Kini, boss, nakabasa na ka sa mga post sa mga tao? Ha? Wa man. Nga naman day. Na, gipost na imong naong, boss. O ikaw mo pasangil nila nga wa sila makaapil sa lumba. Unya, wa pagid kuno nimo iuli ang kwarta. Usa? Wa pa gid sila marifan eh. Either unattended or out of coverage area. Please try your call later. Di magkontak ang organizer. Nga, patay. Saan man na ron? Sige rin siya saan nga mubayad siya. Ayaw! Oh, kasama ron. Ayaw! Naigi pada para nimo kibo. Unsa man ni? Sumo ni ka sa barangay. Unsa? Ako gid mo'y gihanukan sa tanan nga nireklamo bahin sa event. Hasta sa ilang kwarta nga tuwa sa organizer. Ang ako mga pangutana, mao kini mga mosunod. Unang pangutana, ako ba day mo'y angay manubag nga wa mahuman ang event nga direktor man ko? Ug ang nagpaundang kay ang organizer mismo? Ikaduhang pangutana, ako mo'y gipaninglan sa mga refund sa mga rider nga wa makaapil sa lumba. Obligado ba ming mubayad ana? Nga gisiguro raman namo nga safety ang mga riders? Ikatulong pangutana, nagsigira og saad ang organizer nga iuli niya ang kwarta. Pero pila na kasimana ang milabay, wa gihapon. Unya, gipost nako sa mga tao sa Facebook. Unsay angay akong buhaton aron mapaningil nako sa hustong paagi ang organizer nga di naman ako makontak. Ikaw pa to katapusan. Gipadadaan ako og sumon sa barangay. Ug naglibog ko kung unsaon ako sila sa pagatubang ug sa pagpasabot. Unsay may tabo kung di ra ko mutungas barangay. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini nga akong suliran, Kibo.
Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlaw ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problema na may punto legal. Of course, sa mga medical nga mga pangutanag, mga problema, Dr. Rene Obra na asad para mutambag sa inyong mga medical nga mga suliran. Today, ang atong pagahisgutan punto legal man, pero sa katong mga gusto mo pada sa ilahang suwat, mahimo ninyong mapada sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang ato ang mga suking tigpaminaw, hinaut unta sa matagpaminaw ninyo sa ato ang drama na amoy makutlong pagtulunan og inspirasyon kadasig, no? I hope di mo kaingon nga da mayra. Oy, ayaw kitang tanan na atay mga problema ug mga giagian, no? So greetings ato ang mga likers ug followers nga naminaw nato pero sa tanang gusto magpada, please send it to suliran_612@yahoo.com or pwede sad nato ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Klaseng pamaagi guys, kung unsaon nyo pagpadalang inyong mga suwat na alang migamay hangyo, please palihog lang og kompleto sa mga detalye, hinungdan, sinugdanan anang inyong mga pangutana, ayog diretso adtos mga pangutana kay ang among mga pagtubag personalized manggod ni, although mo apply siya sa kaalam sa medisina, kung medical or sa balaod kung legal, pero sometimes lain-lain tagtubag no sa pangutana depende sitwasyon. So please lang. And greetings sa mga nag-like ug nag-follow nako sa Elaine Tantengco Bathan ug Attorney Elaine Tantengco Bathan official page. Please like and follow kay mag-post pud ta no og mga legal issues didto with the hope gyud guys nga unta ang mga gusto magpakaabogado makasabot og tarong usa mag-post mag-comment din ha. Labi na sa kalisod sa atong mga panahon karon daghan kay gustong mag-law, no? Eskwela na lang sa mo. Enroll na lang mo sa University of San Jose Recoletos kaha. Usa mo mag-comment din ha. Pero greetings kang si TZY, no? Ni message ni siya, pero please lang og send ani sa kiniyang Akong Suliran official writers page. Hello kang Cheryl Campo Redondo Requilme. Sige jud kay siyag paminaw, idol kaayo taniya. Shout out to you from Bangkal, Matanaw, Davao del Sur. Sige paminaw nato and maminaw sad ni siya pinaagi sa ato ang YouTube. Kay of course, aside sa mga radyo nato, makapaminaw man ta sa YouTube or sa kini DYHP-RMN Cebu. To Miss Cheryl Requilme, thank you. Mera Belia, maayong adlaw kuno din ha sa Pilipinas. So I think kani si Mera Belia is not from the Philippines, na minaw ni abroad. Thank you guys nga tanan. Kang Bernie, no? Ikot, thank you also. O kang Dar Rekina Al-Qaide. Permi kuno silang maminaw nato, but please send your letter again to kini ang Akong Suliran official writers page para mo mahatagag tubag. Letter sender nato karong adlaw guys, tago na to sa pangalan nga si Kibo. Si Kibo, nag-direct ni siya mga nag-handle nig mga events. Usa sa iyang mga gi-handle nga events no as race director kaning drag race mga lumba ni either sa motor or sa sakyanan. Kaso lang napaminaw na tos drama nga naatul ang event nga di maayo ang panahon. So giundang or gipaundang sa organizers kay of course kung uwan disgrasya bed dangatan ana. So daghan kunong nang reklamo, obviously I'm sure daghan kay nagbash ani sa Facebook ug nanguta naay nagkagobot nagyawyaw. So una niyang pangutana, siya ba da kunoy mauwi angayang manubag nga wala man mahuman ang event nga director raman siya o ang nagpaundang kay organizer. Even the organizers are not liable. So nagitay kaning mga events no, mga outdoor nga event. Pariho ra gyud ni ako makasabot gid ko ani nga no kay sa running na event the same
no? Sa marathon, triathlon, sama po aning drag race nga naakas gawas, naakas dan open space, unya dako kay factor ang panahon or ang weather, no? And naabaya gyud tay gitawag na fortuitous event, mga kahimtang, mga kasinatian nga di nato kontrolado or di pod nato matagna or kung matagna or mahibaw-an nga mahitabo moabot di nato kapugnan sama sa bagyo, sama sa kalit kusog pag-uwan, sama sa linog mga ingon anak ba. And every time ang kanang mga organizer lahi na siya sa race director, no? Ang kanang organizer mo na sila'y mga nagpasiugda, nagplano, gusto nga mahitabo ni nga event sama sa drag race. Unya usahay kay mga busy sila or di sila eksperto, mukuha na sila og kanang event, no? Event or nga director nga maoy mumando, muy mubuhat sa dirty work para nila. Mauni trabaho ni Kibo. Nahimo siyang director, event director. Siya'y mag-lead, no, sa on the day sa mga mahitabo. Pero ang mo decide nga mo padayon or dili ang event organizer. And part yun na siya sa mga events, no? And dapat makasabot dili lang ang organizer kung di ang mga pil sa race, ang mga drag racer, ang mga manlumbaay, ang mga runner, ang mga athletes nga ang organizers have the right to call off or cancel the event either days prior or even on the day, no? Nga if in the event maka-realize sila or they will at their call, no, sa ilahang judgment, dangerous siya, delikado siya sa mga mananaw ug sa mga nangapil og lumba. Okay? So, wa gyud kaysa, especially nga direktora ka, wa manggaysa ang mga organizers, and it is something nga dapat makasabot ang mga nananaw ug ang mga nanlumba. Di gyud mo kadi ana. Why? Because the priority ana when they make the judgment call is the safety, no, sa mga nanlumba, no? Kana siya. Ikaduhang pangutana, siya kunoy gipaninglan sa mga refund sa mga rider nga wa makaapil sa lumba. Obligado ba ming mubayad ana nga gisiguro ra man namo ang safety sa rider? Number 1, it's not you kay direktora ka, it's the organizer. Kay gibayran ra man pug ka sa mga organizer para mag-direct sa event. Ang organizer sila magyud mismo ang nidawat sa mga registration. And magdepende sad gyud na siya kung unsay sabot or unsa ang terms and conditions ngay nakabutang sa mga nangapil. Usahay, wa man gud ta kabaw no unsay ilahang inig registration ana nakabutang man na nga the organizers have the right to cancel the event in the event nga naay mga bagyo, typhoon or mga untoward event, no? Samaan ni karon katong naagid toy dagan supposed to be pag May 10 sa IPI, naka-schedule na to, naka-register na to, unya kay na timing man nga ASEAN, unya ni mando man ang kahitasan nga dili pwede ipadayon ang dagan sa IPI run kay tungod sa ASEAN, no? Wa damha, wala man na. So gi-move nila to May 31. So there are terms, no, that inana nga call kanang makita pa nimo nga before the event, before the start, pwede nang makancel, no? So, dili siguro na ma-force. Pada na nga ma-move. Pero, kung pananglitan, no, so depende sa terms. Pero especially nga kung on the day na ni Uwan, on the day na gi-call off, nakasugod na usually, dili na gina siya ma-refund. But again, depende. But kung ikaw, mingon ko, dili ka obligado, it will be the organizers who will be liable. Dili ikaw. Uy, nganong ikaw good town? Ikatulong pangutana, nagsigira og saad ang organizer nga iuli niya ang kwarta pero pila na kasemana ang nilabay. Wa gihapon, unya gipost nako sa mga tao sa Facebook. Unsay angay buhaton aron mapaningil nako ang hustong paagi ug sa hustong paagi ang organizer nga dili man nako makontak. You know, if you want to make a response, make a statement. Usa ka statement nga director ka, mao ni ang inyong kontrata, dili ikay nagkupot sa kwarta, it's the race organizer, and sila may ning commit. Anything nga gusto ninyo i-complain or ipaningil,
please direct it ani nga race organizer mo ni nga nila mo nilahang address ani ninyo sila makontak kay ikaw bayad rasad ka as a race director, just to clarify them. And then you tell them also nga any bashing or anything libelous moving forward from the time nga ni make na kag statement nga giklaro na nimos katawhan no nga wa kay labot, wa kay obligasyon ng organizers ug adto sila dapat maningil didto, you will deal with them legally and accordingly. Ana-ana pagtubag. Ikaupat ug katapusang pangutana, gipadad-an ko og sumon sa barangay ug naglibog ko kung unsaon ko nila pag-atubang ug pagpasabot unsay mahitabo kung di ko motunga sa barangay. Well, kung dili ka motunga sa barangay, they might do a certificate to file action, but definitely di man gyud pug ka mahug og liable because like I said, you are just the race director. It's always the event organizer who is the one who is liable ug responsible anang mga nahitabo, no? So I think dapat nga di ka magpada ani, iklaro lang sila, and I think a statement will do to clarify no things and ma-direct ang ilang attention to the person or persons who are really liable ang katong mga organizer. And hinaut unta no nga makasabot ang ato ang mga interested parties, no, whether you are an athlete, a drag racer, a triathlete, nga things like this mo mahitabo gyud na siya. Usahay gani ka ng concert, makanselar man gani nga indoor pa na kana pa bang mga magdepende pod sa panahon, no? So that's part of the risk. We have to be. Ang importante lang na klaro pod didto sa registration nato unsay terms and conditions kung naay mga events or fortuitous events, mga panghitabo nga di nato makontrolar unsay terms and conditions. Now if uyon mo nga no refund or di mo gusto, then ayaw mo og register. No? Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.